Human mapatuman ang temporaryong pagpasirado sa upland area sa Barangay Tagurano sa Davao City alang sa trekking activities. Hanayo na ang mga musunod nga lakang aron ma-regulate ang maong mga aktibidad. Lakip sa ipahigayong inventory ang pagsuta sa sitwasyon sa mga estruktura, ingon man kung doon na ba'y naitabong pagpamaligya og luna sa ancestral domain. Ani ay ikaduhang hugna sa RTV Presents ni Argil Relator. Magtinabangay karon ang Barangay Council sa Tagurano ug ubang ahensya sa gobyerno, lakip ang National Commission on Indigenous Peoples kun NCIP sa ipahigayon nga inventory sa protected area sa Mount Apo Natural Park nga sakop sab sa ancestral domain sa tribong Bagobo, Tagabawa. Mo bitaw ka ng mga project na mosunod sa ancestral domain. Bisan ang di na nga magsunod og project dito. Bisan sila balaod nga ilahan nga mandato. Pero wagi gid gihapon sila og panangit sa tribo. Because na amang kutay balaod sa Ipralo. Nagtinguha ang inventory nga masuta kung kinsa ang mga taong anaa sa maong lugar, pamaagi sa pag-ugmad sa yuta ug paunsa sila naabot nga nagtiner sa maong bukid. Dinhi makita kung dunabay illegal nga mga aktibidad sama sa pagpamaligya og luna ang ginabawal sa protected area ingon man sa ancestral domain. Kay mao man gud siya maka-create sa samok sa maong lugar kung ang area ibaligya sa mga dagkong kapitalista. Paghuman ang dagkong kapitalista dili mo lahutay sa ilang yuta nga napalit karon biyaan katong nagbaligya sa dagkong kapitalista ibaligya na pud laglain mo na pagbalik sa nakapalit dito na mo create ang patay. Ang NCIP mao'y motabang sa pag-issue og mga gikinahanglang dokumento sama sa Certificate of Land Occupancy for Migrants o CALOM. Apan hugot ang pahinumdum nga bawal kini ibaligya. Mag-plaster na to sila, tagaan na to sila og papel. Kanang papel nga gunitan nila, ipakita nila sa government, pag na mo question sila, na ipapil nga gunitan nila nga regulated sa na-regulate sa IP. Kani siya kung dili lang gid siya makaproblema sa mga negosasyon, wala lay mga bara, wala lay mo object. So ang ako ang plano ani kung makaya na mo ni 3 months, mabalik ta ni. Atol sa pandemya, nasayran og nadiskubre sa katawhan nga nindot man sabdi ay kalaagan ang kabukiran. Busa, ang Davao City Tourism Operations Office nagbugna na karon og plano alang sa pagpatuman og eco-cultural ug eco-adventure. Ang paghanay sa implementasyon ini sa laing hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.